Paingon ta karon mga kamisor sa may tulay sa lungsod sa Taguluan. Kauban na to si DJ Dandalandan. No, ketong lang taon kung unsa na may update karon sa level sa tubig no sa Sapa, sa Suba sa Taguluan. So gamay ra gyud mga kamisor no ang gagi karon sa highway. Sa inyo makita, hawan kayo. Kauban na to mga kamisor si DJ Dandalandan. Hello. So far mga kamisor sa itong makita no. Sige lang kay maduol mamanta. Ang kato mga heavy equipment nga naga-construct no sa kaning nga tulay mga kamisor sa lungsod sa Taguluan. Ilahang gi ahon no na nga area. Hala, dito man sa likod oh. O ila lang gi pa daplin. Kabayo mga kamisor gihipos na pod sa iyang ay mabasa mi. Nagiya. Kusog kay magpadagan mga sakyan nun. Nabasa na mi. Basa na jud. Kusog kay magpadagan ng mga sakyanan mga kamisor nabasa na mi. Anyways mga kamisor kung yung maklaro dani nga area no ang tubig karon may kung mubasi ta sa ilalom no nana dani katong gi daking area no sa Palaras dito man to sa Tabok nya kanina ni nga side na mga gatambay dani so medyo ning apaw na siya sa kanang buntod-buntod nga part mga kamisor kana siya I hope mo maklaro ninyo no kay brown mapud ang color sa tubig no gayog-uyog ang tulay. So inana karon ang kahimtang kay gusto mo gyud mga update mga kabis daling area no. So ato yung hanian. So man karon mo isuwag ta gamay mga kamisor. Dira ka siya inana nga nitaas ang level no pero nilapad siya mga kamisor. Murag kusog magkay hangin murag mapalid ang akong payong. So inana siya mga kamisor. Karon no sa inyo makita na. So ning lapad siya ang katong island sa tunga. Nung rara may nagsiga nga balay, di ta sure kung balay na siya. No, pero nay nagsiga na. Bisidan. Yan, nay nagsiga no. So ato sigurong suwayan. Ay, nabasa. O gaduol karon pero ning lapad siya mga kabis katong island sa tunga no. Dili na siya inana ka lapad ang yahang uga nga area, no? Kay kita mga kamisor basa na pud ta. Nabasa na kita mga kamisor. Ba yung current ba? Oh, kusog ang current kaya ang tubig man gud gikan pa ni sa bukid. Maginahinay lang ta kasi manglupad atong payong. Ay! Grabe na gid ang ato ang kuha ni mga kamisor no, adventure expedition ni DJ Dandalandan ni sa may tulay sa lungsod sa Taguluan. Sa pika side lang ni mga kamisor sa Suba, no, kay kaning lane paingon sa may Villanueva. So ato sa ning kuanon mga kamisor kinaas tong nga big balay magid siya. Murag kusog ang hangin. So ito mga kamisor na namin ako, labi na mas inyong balay. Ay na, mugawas, diara mas inyong balay. No, gugaling mo ingon nga, mubakwit na di na magdugay-dugay. Di na magdugay-dugay no, kay para na po na sa inyong seguridad. So balay ni siya. Ay. Sana na ito dali mga kamisor, katunay nagsiga-siga. Tanaw na to, nabi nagpuyo. Ayo. Ay tao diha. Ay, mulupad. Ay, mulupad.
Sa inyo makita mga kamisor, maklaro ba ninyo? Muna ang area, tubig na to dito. To, kaya tubig, klaro na kayo. Tubig. Muna siya ang katong island sa tunga. So far mga kamisor, naara no, ang island sa tunga. Dito lang ang part sa kilid-kilid, ang medyo niwide gamay no, ang tubig sa suba. But so far mga kamisor, ano, kasi no, wala siya ingon nga ni taas gyud ang tubig no sa tuang makita dani na area mga kamisor. No kay kung atong i-compare kaniadto mga kamisor no, kaniadto sa Bagyong Pablo no, kumingon tag mutaas ang tubig, mawala mo ding island dani sa tunga mga kamisor. Pero karon kalayan sa Ginoo mga kamisor, as of sa oras karon alas 9:16 sa kagabion. No, wala mga kamisor no, inani ang level sa tubig. Manang level sa tubig mga kamisor. O gang island no, nara japon sa tunga. Mga kamisor, ganun na nakikita nga mga baka nga nagbaklay-baklay. Kasi mo padapli na to sila mga kamisor. So panawagan lang nato no sa mga naminaw karon, labi nagduol mo og suba, naguba akong bayong. Yo, padayon si Mas Phil. So mga to siya mga kamisor no, nga dili na lang yun mo gawas kay para hetabo no, kusog ang hangin. Naguba ang atong payong nga gidala. No, grabe, sa bako na lang i-close. Ikaw sa mga kamisor, sa mga na lang to update no, dali sa may suba sa lungsod, dali sa may kulay no, sa lungsod. Station lang mo mga kamisor, keep safe no, kay walang kita landfall si Bagyong Basyang. Api ka na mga kamisor.